istorya nga. Pastor na doaw in town niya, lisod. At pre ba, evangelist, gi-invite ito sa pastor. Niya kay medyo lisod in town, mga kaiso na, medyo pobre ang pastor po pag nag-invite. Ang isda in town niya, dapay rapod, sinugba. Mauragin tayo sudan. Ang mga, siyempre, kita mga, yung Pinoy, pag naibisita, mga bata, patakuho na to. Diba tayo mo na? Kamu pastor rin na, no? Tago-tago na naibisita. Huwag lang sa ano lang? Bulan na ito ba? Bulan na. Hanya mga bata, gigutom. Papa, bukan ako. Ang pastor man ay muna akong pagkalan. Tago lang, bulan na. Ikaw ulis, bisa ta, bulan na, bulan na. Yung mga bata, itang sige, panglili din. Sige, lili dito sa pastor, nagkaon. Karoon ang sinumpa mo na magiging sundaan, mga kaisunan. Karoon kay gipali naman. Baliktad ba? Ingon ang mga bata, Baba, ibaliktad ng isda. Wala tayo sundaan raw. Ang pastor kay pastor, mawawon man eh. Kami ba? Mawawon. Usahay. Ang pastor ng taon, gibiyaan ng isda. Ningundang na lang ba? Imbis mo kaon pa ang ningundang eh. Siyempre, maluoy kas bata nga wala na isudan. Nakapit ang pastor, agoy ang iring. Ning sunod mang iring, mga kaigsunan, pagsunod sa iring, kaong gitangad, mga kaigsunan ng sobrang isda, mindagang gigukod sa bata. Gipuspusan sa bata, gikuha, dito gikan sa baba, mga kaigsunan ng isda. Ikaw iring ikaw, kay buot, mura kang pastor, hangol. Mo nilisod, mga kaigsunan, pagkaon tayo. Kuwang-kuwang mga kaigsunan. Ato sa balaktakan ng ating kuya. Nagsugok ini mga kaigsunan ang agalon. Nga sige, pag-invite na, pagdapit na dito. Mayon dito nga, tungod kay naandam na ang tanan. Wa magingon dito nga naandam na ang lamisa. Wa magingon dito nga naandam na ang lugar. Wa magingon dito mga kaigsunan nga naandam na ang pagkaon kundi naandam na ang tanan. Amen. Kapita sila. Apa na dunay pamalipad ang tao. Gano man ang tao, di man gini mahuntag rason mga kaigsunan. Amen. Yes. Di man gini mahuntag rason. May pastor buutan kayo. Brad, nimba ta Brad. May pastor, layo ka po gisimbahan pastor. Kasi Brad, di mo pastor mabutan mo yun. Ako pamasahe din mo. Brad, ay mong kasawad mo na. Sige pastor. Simba na yung pastor. Masaya. Simba mo na. Abot mga kaigsunan. Uy, kaduang Domingo, ano ang put? Nimba. Brad, nimba Brad, sister. Ang pastor, mga bata, badugay mong mata. Sige, balitan mo alarm para makamata ng mga bata. Simba na po, dana may alarm. Pagkasunod, mga kaigsunan. Wala po manimba. Mga sana pong pastor. Kaya kami pastor, mga baga mong ginig na. Magsige matag pangumusta. Brad, gusto na Brad, sister. Pastor, layo pa po simbahan. Yan ang baso maluoy. Mag-ipunan ng mga kalagan. Ay, ang mo. Naamami sa pikas kwarto. At tulong mo puyo. Para makasimba mo. O, sige, pastor. Dito yung taong kipapuyo sa pastor. Ang pikas kwarto, ilaha. Ang pikas kwarto dito sa iyang membro. Pamilya. Sabi niyo na itabo, sunod Domingo, ano po manimba? Kaya doon, narama. Balay nila, naraksimba. Brother, sister, gano'n ako manimba? Pastor, madungog naman doon. Madungog na doon. Simbahan, madungog na, pastor. Di gini mo, excuse ang tao. Amen. Ano? Inumdong ko sa elementary pa ko mga kaigsunan. Ako'y pinakadagang excuse later ba? Sorry ma'am. Isa na ibutangan na sa conclusion. Thank you for hoping for your kind of consideration. Bisag wa ko'y sakit ang ulo. Butang lito sakit ang ulo. Pag kung absent mga kaigsunan kita, marang kay kung eskwela, basta taligsik ka ni aso at kung sakit akong tiyan. Sige kung pasa, sige excuse later mga kaigsunan. Nga naman ang tao di man ni mahutag rason mga kaigsunan. Ang tao pag moingon nga di ka makapangalagad sa Ginoo tungod ani, di ta mahutag rason mga kaigsunan. Hallelujah. Kaya nga naman na tao tanga gitudloan ta sa reasoning. Mao na sa eskwelahan na ay gitawag og reasoning. Karon makamauta mga kaigsunan mo rason, mo excuse mga kaigsunan. Apan
para sa Diyos mga kaigsunan. Pag siya ang mo imbita, kinahanglan di ka gumaliban. Kinahanglan, hallelujah, sa iyang pagdapit. Tumaso ka. Hallelujah. Amen. Invitation. Amen. Ang nagapahit ano yung story? Nasuko ang agalan. Kabalo mo, na, ako, istorya na ko ni nga. Evangelist ko, bisa nasa kumabot. Nakawali na ko sa plaza, nakawali na ko mga dagkong tigong, nakawali ko mismo sa office sa municipality, sa mga mayor, sa mga captain. Magkusin ko, makashare ko sa pulong sa Diyos. Pero mao ni ako nakita. Some people think, many people, kasagaran sa mga tao, nag-isip sila nga ang Diyos di ka mong masuko. Kaya nga naman, ang kasagaran sa gitudlo ron, ang Diyos gugma. Amen. Ay, God loves me. Thank you, Lord. God loves me. Di lang na mo. Ang Diyos nakasabot na ako. Kasabot mo ng Ginoo Evangelist. Ay, kano na bitaw ning Domingo, di ko kasimba, kasabot naman Ginoo. Pero ang Biblia kung yung basahon, adunay kasuko o kapungot ang Diyos ang kaigsunan. Naa siya'y pagibugma sa mga tao. Apa naa siya'y kasuko. Kung maabot ang kapungot sa Diyos ang kaigsunan, huwag ikaw makapangulipas sana. So nagsaktan sa'yo pa. Saktan na pa'y panahon. Ayaw kalimpari. Hallelujah. Kasyon sa Diyos. Ayaw kalimpari. Ang paginawa, ang tulong sa Diyos. Yes. Hallelujah. Tutuman kita sa kabubukol. Yes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, amigo ng Biblia. Tungod sa kasuko sa Diyos, may kurog ang kalibutan. Pagpasabot ang mga linog, mga kaigsunan. Hallelujah, nagpasabot na siya. Gadunay kasuko ang Ginoo. Yes, ang Biblia nag-ingon nga ang Diyos gugma. Apanaa siya ikapungot. Sama sa Sodoma sa Gomora. Ngayon dito ang Sodoma Gomora. Napulos ang kalausan. Paglagot ang panahon. Kasi niyang ginuaw sa Diyos. O nakita sa Diyos ang Sodoma Gomora. O iyang ipagdalaan. O ano na sopre nga kalayo. O ang mga tao dito mga kaigsunan. Nangamatay siyang tanan. O natunaw ang Sodoma Gomora. Yes. Yun na ang kapungot sa Diyos. Hallelujah. Ingon na ang Diyos mga kaigsunan. Pag naa siya ikasuko. Mingon dire. Kinasuko ang Diyos. Praise God. Nasuko ni agalon. Yes. Wag siguro yung nasuko nga may buot. Amen. Amen. Wag siguro mo tindog diri ba? Hoy, brad, Evangelist kanang masuko ko ba? Butan kay ko. Saba di hoy. Pag masuko daw sa'yo, makapangalsa ka nitag bugat, mag-aisunan. Pag masuko ta, malimot kita, makapanapan ta sa tuisig ka tao. Gano man nasuko ka? Amen. Yes. Yes. Brother Leo, po kita suko ni. Di siguro tago lang. Siguro sa suko na ko ni, mutuman man eh. Sunod na siya. Yan na siya kabutan. Kaya mga dagay, yan na dapat ang panganduyon ng lalaki. Dapat mo'y laki nga panganduyon nga tingbanan sa paghigugma. Amen ra ba mga dagay? Amen. Pero pag ang tao masuko, mga kaigsunan na, si mama, never kong nahinumdum. Si mama, 28 years old siyang na byuda. Ako ang isulti, ako ang testify ninyo. Ngayon, inani mi tanang magsuon. Kaming tulo ka laki puros mga preacher, mga isuon. Kamatay ni Papa, never kong nahinumdum, Brother James. Nga wa ni kasimbag, usa kasimba. Wa. Bakit? Wagi ko kahinumdum na bisag bagyo, tabukunog suba, hinumdum akong baruto sa una nga, ang pisi pag bagyo na kay di na madag, bugsay o tukon, naanas lay pisi, mga kaigsul nga pirahon, para makatabok lang ginispikas. Besan pag bagyo na. Wagi, never di kong nahinumdum. Sukad sa namatay si Papa, sa 6 anyos ko, hangtod nagtubo, hangtod karon wagi ko hinumdum wa ko simba. Nga naman, hadlok mi ka mama na po. Kita na kas mama na po, pastor. Muburas mama. Parehami pangagtang mga kaigsunan. Muburas si mama. Grabing hadlok ka ginamo. Hadlok ki mismo kana masuko si mama basta. Mubunal tagsara kayo bro. Ay, mangitong pud lagi imong mga binunalan mga kaigsunan. Di paluhod mi kasi.
Nga naman pag si mama masuko, grabe si mama mahigugma mga kaigsunan. Pero si mama na gani masuko, makaihimis kahadlok mga kaigsunan. Ingon anak po ng Diyos mga kaigsunan. Grabe ang Diyos mahigugma. Apan kung masuko na gani ang Diyos. Ang kaliputan mo uyog mga kaigsunan. Nga naman na ay kapungot ang Diyos sa mga Yes. tao. Hallelujah. Nagpili mo. Kutungog mga kaigsunan sa iyang imbitasyon. Amen. Hallelujah. Simple invitation. Pero mga tao, daghang excuses. Nakapalit magugugyuta, kinahanglan pa na akong tanawon dito. Nakapalit magugug bagong hayop, kinahanglan ako siyang tanawon dito. Nakapangasawa magugo. Kini mga young people, mga dasig pa kayo ni pag wapay asawa ba? Wapay bana. No, kasagaran sa mga kasabay nga young people, nabantayan nato ni. Timanin yung adlaw. Oh, yes. Ang sarupit sa? 31. October 31, 2021. Gisulti ng evangelist. Kasagaran sa young people nga dasig ikaminyo mabugnaw. Nga naman mo naman ay rason na manggugoy asawa. Pastor Ongpad, and I don't know kung nasulti na ako na rin. Kasi nasa membro nga. Sir, ligin kasi bagay kung mga anak na lang kayo. Kung anak di mada, pastor niya usay tugnaw pag di mada. Bangin tao ko gampo, pastor. Pastor pa, sige, tabangan ka na ko gampo. Ang tanan ni mong anak mga matay. Sige ngon, bro. Sige ngon sa gatong babae. Ay, di, pastor, manimban na sunod, pastor. Di na may mga absent. Nakaraman dahil na. Pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Pero tindaghana ginatog rason mga kaigsunan, may pag di nato gusto mga igsuon. Apat sultihan ko kamo, hallelujah. Pag ang Diyos na gani ang mudapit sa matang usakan nato, kinahanglang di ta mo balibad. Kanuman aking kamahalan, ang saunahan mga kaigsunan, hallelujah. Di man ta magbahay karon apan saunahan. Pag di nato pansinon ang Ginoo, pag atong i-reject ang Ginoo, dako tang kamahayan, saunahan. Kaningon si Haring Solomon nga dunay dalan sa tao nga daw tama sa iyang mga mata. Yes. Sa unahan. Amen. Dahom rong butas atong gibuhat mga tama. Siguro na inumdum ko. Usa to nga year nga ang nagdala sa ato nga story si Jay Manalo. Sa maalaala mo kaya di ko hilig anang mga inana, mga nonsense na para nako. Pero katong time it's the happen nga nakakita ra ko ato. Si Jay Manalo ang gitawag og bida ato. Siya nahimong nagdula ato nga story. Sa conclusion, actually di man ko hingila. Basta di simba, di ko mo hila. Si Lula nako namatay, ako'y nagsabak. Wa gi kong hila. Akong uyuan, dito ko nakasaksi ko daga mga nangamatay nga nakasaksi ko. Wagi na kanang talimat yun babadal siya. Wa ay. Wagi ko may hila. Pero kato si Jay Manalo, hila po. Kaya siya kung pwede pa lang mabalik ang akong kahapon. Ako ginambalikon ug akong iwasto. Gawin ko na ang tama para sa buhay ko. Kay why pagmahay na una mga kaigsunan. Amen. Muna ang atong kinabuhi, atong ginutukan kanunay. Yes, hallelujah. Atong ginuhaton samtang naapatay ginagawa. Samtang magkataya pata, hallelujah. Yes, hallelujah. Atong ginalaghanon ng Ginoo. Yes. Kaya nagkikita ang Ginoo, nagkapit ang Ginoo. Yes, hallelujah. Umari ka mong tanan. Kagigapuyan o gibugatan. Kay papalunayon ko kamo. Isamo ninyo ang akong inugo. Kaya ang akong inugo magaan. Yes, hallelujah. Amen. Daghang mga tao, hallelujah, nga di nagpatuyang sa ilang kinabuhi. Apan ang Diyos, hallelujah, kanunay nagdapit ka nako. Namutuol ta kaniya. Yes. Di nako, hallelujah, maimustan kining kalibutan. Kining kalibutan na mahanaw. Kining Yes. kalibutan na mawala. Kining kinabuhi ading plumtad. Amen. Yes, yes. Diri nato mga kiso, muli magkabalog kano sa katapusan na to. Yes, malipay ta sa birthday. Pero Amen. kabalo mo sa kamaturan sa birthday. Damor nga moabot ang imong adlaw na tawhan, damor maiba na ang imong kinabuhi. Amen. Yes. Nga naman, ang Biblia nagingon, gitagaan tag kudlit
si Isaias kagingon gitagaan tag kudlit pinaagi sa atong palad nga si bisan kinsa wa nay makalabang. Amen. Ang salmo na gingon gitagaan tag 70 o 80 kakatuigan. Human ana, goodbye Philippines. Yes. Amen. Subot pa sabot na ikinutuban natong kinabuhi. Amen. Yes. Igabot sa atong edad, ayoy. Iba na na po. Iba na na po akong kinabuhi. Mo nang di kita malimot, di lang unta sa adlaw nga tawhan. Mo pasalamat ta sa Ginoo. Amen. Di lang unta, hallelujah. Sa adlaw nga tawhan nga pinumdum ta Ginoo. Apan adlaw-adlaw kung naapatay gininhawa. Inumbangon na to salamat sa Ginoo. Hallelujah. Kung naapatay ko so. Yes. Ngayon na salamat Ginoo. Salamat Ginoo sa kanang buka. Yes. Kay mong ihatag. Amen. Na ay natakdan og Delta variant atong kaigsuunan sa bugo. Actually, nag-asawa sila pero ang usa lang nadala sa ospital. Ang oxygen nila may kaigsuunan. Kay gasto. Murag mapurdoy na sa oxygen pa lang. Tangke pilang kada tangke ba? Dito pala na-appreciate nila. Usa din ni kagasa ng gininawa. Amen. Taas kang ilong, uglis kang kagalong. Pero sa'yo, di ka-appreciate na ba? Amen. Nag-appreciate na kanang hapit na kahaon. Munang pasalamatan. Wow. Amen. Ato din pasalamatan. Salamat sa kanang Yes, Lord. Thank you, Jesus. Amo ba ipalit karong oxygen para magkaginhawa? Ang panagkong Ginoo na ako'y gininahawa. Ang panagwagay ko sa Ginoo. Hallelujah. Kung ako'y gusto, nakakapap ako. Hallelujah. Ako. Yes. Nakaluksok ako. Yes. Salamat Ginoo. Hallelujah. Kinabuhi. Gagi mong ihandang Ginoo. Yes. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, mao nang inugmata nato sa buntag. Di man siguro ta sikat nga tao o dagang kwarta. Apan atong i-check ang atong kaugalingon. Samtang nagginawa ka mo ingon ka, I am blessed. Yes. Pulahan ko. Ganapa ko Hallelujah. Naman to Jesus. kay problema. Naman to kay kawanadon. Jesus. Apan you are blessed. Because Yes. you are still alive. Amen. Yes. Nasuko, iniingangal agalan mo bingon siya. Sige. Invite ka tong mga piang, mga buta, ang mga kaong na ikapansanan. Yes. Iksunog higala, painumduman ko kamo dili para nato ang kaluwasan. Para ni sa mga Hudiyo, mga igsoon. Apat tungod kay ilang gi-reject ang Mesiyas nga mao si Kristo. Ngayon dito, hallelujah, tungod sa ilang pag-reject, naapil ang mga hintel, o kitang mga hintel. Watay apil sa kaluwasan. Apat tungod kay di malipad sila sa invitation of Jesus Christ. Wa sila moto sa ilang Mesiyas. Mao nang naabot ka nato ang kaluwasan. Kita ang mga tao, mga buta. Kita ang mga tao, mga buta. Yes. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Wa ta mapintikostal tungod kay angayan ta. Yes. Wa ta mapintikostal tungod kay tarong ta, mga kaigsunan. Natay mga kalapasan, natay mga kahuyangon na ikasaway sa atong pagkatao. Apan tungod kay i-reject si Jesus Christ sa iyang kaliwatan, naabot ka nato ang kaluwasan. Yes. Huwag napilan ka, nagrasyahan ta, mga kaigsunan. Yes. Hallelujah. Check na to, mga pastor, mga killer. Hallelujah. Sa unang panahon. Yes. Kung nakakita mo, mga kaigsunan, si Boy Negro nga pelikula. Kita na mo si Boy Negro nga pelikula. Philip Salvador ang bida. Kanang tinuod nga kinabuhi ana si Boy Negro namatay dito. Namatay ana nga pelikula. Pero sa tinuod nga kinabuhi wa mamatay si Boy Negro. Si Boy Negro pastor siya, mga kaigsunan, sa UPC. Wala siya sa UPC. I don't know kung nabalik na siya ron sa UPC. Praise God. Kinabuhi na susaka. Killer sa unang panahon. Apan tawag siya sa Ginoo. Amen. Nahimo siyang public enemy number 1 sa kalookan kung wa ko masipyat, mga kaigsunan. Daghan siyang napatay, daghan siyang mga krimen nga nabuhat. Apan sa diyang giluwas siya sa Ginoo. O pag ang Ginoo mo pasaylo ka nato, ang tanan natong kalapasan di ka niya Yes. pagandito. Hallelujah. Pag ang Ginoo mo pasaylo ka nato, paghugasan ta niya sa iyang hambili Yes, nga dugo. Wa na kay kalapasan pa.
Iyahan na ng invitation sa Isayas. O marika mo karon ug usahan ta paghusay. Bisan pa inyong sala, mapula, kaya kining papution. Amen. Bisan pa kining lubos mapula, apan kaya kining papution ingon sa balhibo sa karnero. Yes. Ingon sa nebe. Nga naman, hallelujah, wapay sala nga dili kayang pasayloon sa Ginoo. Apan ang gihangyo sa Ginoo nga muduol takadiya. Yes. Ang gihangyo sa Ginoo, hallelujah. Nga magpaubos ta sa Yes. iyang kaugalingon. Amen. Magpaubos ta nga kaisunan sa iyang atubangan. Hallelujah. Hindi ta pwedeng pasayloon kundi ta mangayong pasayloon. Amen. Yes. Ingon ni Santos Pablo, ang tanan nakasala og nakabsan sa imaya sa Ginoo. Amen. Muna kinahanglan mo duol ta mga kaigsuunan. Hallelujah, sa atong pagduol mangayo tagkapasayloan. Yes. Hallelujah. Hallelujah, mao nang giingon ni Pedro mga kaigsuunan sa buhat 2:38. Ang matag usa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabautismo sa tubig sa ngalan ni Kristo para mapasaylo ang inyong mga sala ug paghangat niyo ang gas. Yes. Hallelujah. Sa mapasaylo ta. Now, naganindot sa gugma sa Ginoo. Karon panahon pa sa gugma sa Ginoo. Amen. As long as mao ni akong sa mga youth ako ning ipag-ingon. As long as natay kinabuhi. Pwede pa ka magpabadlong, balik na po sa Ginoo, badlong balik sa Ginoo. Ay lang gipaabot ta. Namahot na kasi mong kinabuhi. Amen. Men, Amen. naay anak sa pastor. Anak sa pastor. Tinuod ning story. 17 years old, when I was 17 years old, dito ko Manila. Nangrabaho ko underage pa ko mga kaisyo, pero nangrabaho ko construction. Pag abot ako atong time, bago lang gilubong ang anak sa pastor. Anak sa pastor, maayo mo. Mga musicians, na-adre mga musicians. Maayo kayo mo. Pagdramuli mo siya, pagbison. To cut the long story short, ang iyang gihimo, tungkol sa iyang pagkamaayo, sa church, wa may sweldo. Diba? Wa man gini sweldo ay pastor, matugtog ka raw, may sweldo. Dito siya sa banda, sa gawas ba? Kalibutan, tugtog siya. To cut the long story short, na-backslide siya, nalayo siya sa Ginoo. Tugtog siya sa banda, inom, sigarilyo, tanan, mga barkada niya mga kaiso. Tungkol kay, dako ang ilang sweldo dito. Kada concert nila, dako kay, maayo gid siya mga kaiso. Siksik challenge sa mga young people pa. Anang, Brad, kuya, balik ka na. Magsimba ka na. Namimiss ka na namin, kuya. Sigig message. May abot kinang tayo nga na-konsensya siya. That day, morning, nag-text siya, this night, na kami concert. But this will be my last concert. Last taning tugtog na ko sa kalibutan. Mubalik na kong pangalagad sa Ginoo. Pero tinglipayas mga young people. Binilakay ko mga young people, salamat. Mabalik na gid si kuya. Anak siya pastor. Mabalik na gid si kuya sa pangalagad. Uman sa concert, pagkagabi, nag-inom sila. Sa iyang mind, mubalik na gid siya pangalagad. Gamotor siya uli sa ila. Kato naging katapusan na itong inom. Iyang desisyon. Disgrasya siya mga kaigsuunan. Iyang na inkwentro mga kaigsuunan ng 10-wheelers kung ako masikpit. Nalatayan ang iyang diri mga kaigsuunan hangtod diri. As in lata gid siya mga kaigsuunan. Paghaya sa iya ang ipakita diri lang katunga sa iya lawas kay diri lata gid mga kaigsuunan. See? Di kita mo nagkupot sa itong Amen. kinabuhi. Amen. Usay mura tag Ginoo nga tag iya sa itong kinabuhi. No. Yeah. Na ay nagkupot sa atong kinabuhi. Yes. Hallelujah. Hallelujah sa ato naging abusaran ang atong kinabuhi kay kakaingon tanaw patay umpanaw patay sunod tuig. No. Yes. Ingon pa sa Biblia, boast not thyself of tomorrow. Yes. Hallelujah. Pangandak sa imong umba kay posible na kay sunan kung kakabalo Yes. sa imong kinabuhi. Amen. Ano sa akin wala mga kay sunan. Yes. Hallelujah. Samtang napay panahon, paminawa ang imbitasyon sa Yes. Ginoo. Hallelujah. Samtang napay panahon, samtang makadool ka pagsimbahan, dool sa pagpangalaga sa Ginoo. Samtang makadool ka sa pagwali, paminawa ang tulong sa Ginoo. Hallelujah. Samtang makadool ka pa, dool sa Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Praise God. Silingan na mong barangay. She was 18 years old or 19 years old. Gwapa nga babae. Trabaho siya sa Manila. Tungod kay sa Kalisod, trabaho siya sa Manila. Butan nga bata.
Kailangan sa katuig dito, mga kaigsoon, kaysa iyo siya narabaw tungod sa kalisod. Siya support siya ang mga magpapa. May surprise siya, Brother James. Muli siyang wa magpahibaw. Wala siya bitawa. Gusto niya nga masyak ang iyang mga magpapa. Na malipay, makahila kami uli siya. Siya, expected niya, wow, lipay, gigay ko nga. Kita si mama si papa nga masurprise sila. Ang uli niya, timing, pag-adto sa ila bala, iwalay tao. Yung siya, nanakaw na sila mama magpapa siguro. Dugay niyang paabot mga kaigsunan, niabot nga sugo sa iyang lawas at to siya sa kalibunan. Aron mo pungko dito mga kaigsunan, kahit sugo sa iyang lawas, pagpungko niya, ang kubra mo iyang napungkuan mga kaigsunan, patay siya. Naalay mga silingang nakakita o mihilak siya pag-ayaw din na dahil may magkita ni mama, ni papa. Pagkamatay niya, pila lang ka minuto na abot iyang mama, papa. Wa na gid sila magkasultihan mga kaigsunan siya. That's life. Yes. Kining kinabuhi na to mga kaigsunan, fragile ni mga kaigsunan. Anytime pwede na mabuak mga kaigsunan. Mura ni siyang tubig na sa baso. Inong kahuwa na hindi na magbalik mga kaigsunan. Mauni ang atong kinabuhi. Maunang di na to ignore ang tawag sa Ginoo. Hallelujah. Di na to ipabahay ang atong kasing-kasing. Atong sigurohon kining atong kalag. Yes. Napatay kinabuhi. Amen. Brother Leo, negosyante na ako, negosyante ko. Pwede namong sulayan tanang butang ng kalibutan. Hallelujah, pwede namong sulayan tanan nga kalipayan ng kalibutan. Apanuan namo na buhatang ano man. Dili kami ang may hawak sa among kinabuhi. Mga tagpitik sa orasan, hallelujah. Adunay pulo ka taong nangamatay. O adunay doa ka tao ang mabuhi matagpitik sa orasan. Sa tibuok kalibutan. O adunay tay 8 billion na karon mga kaigsunan nga katao di buok kalibutan. Kani kasi imagine matag segundo sa lain-lain nga lugar adunay namatay. Adunay nabuhi. O po pasabot ana mga kaigsunan nga ang kamatayon sigurado ni mga kaigsunan. Yes. Ang kamatayon wa ta makamaluan kung kano sa mga po sa atong kinabuhi. Kung ang atong siguroon ang atong kaluwasan, atong siguroon ang atong kalaan, Yes. siguroon ang atong kinabuhi. Hallelujah. Apay panahon. Yes. Kuning hinuktukan. Samtang apay panahon. Yes. Hinusulta. Samtang apay panahon. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Ang Hebreano nagingon, ikatakda sa tao nga kausa mamatay. Yes. Hallelujah. Manini mo ng hukom. Amen. Hallelujah. Musugot sa dili, duhalay padugnan. Amen. Amen. Langit o gimpir. God. Expuno gigala. Daghang mga nagsakripisyo aron iwali ang mahing balita. Amen. Hallelujah. Kung di nato paminawon ang imbitasyon sa Dios, Praise the Lord. impirno natong padulngan. Yes. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ingon dito managkagot ang atong mga ngito. Praise the Lord. Huwa na unya katapusan. Hallelujah, adunay kasakit, adunay kainit dito sa impierno. Hallelujah, nga bisat pagani sa sumbingay. Hallelujah, sa Lucas. Gamingon dito kining taong dato. Gakauban nila sa ron dito sa pagkaon na kaigsunan sa tambuhi pa sila. O sa niyang nangamatay na sila si Lazaro. Naasa sa baka ni Abraham samtang kining taong dato. Praise God. Nag-anto siya dito sa impierno. Praise God. Praise the Lord. Kaya bisan gani ang usan na lang katulo sa tubig. Nga ibutang sa iyang dila, iya na ning ma-appreciate. Kitpud sa kainit. Hallelujah. Ang nagbukal nga tubig, 300 to 400 degrees Fahrenheit na siya. Ang laba nga gikan sa bulkan, na paminawan ninyo, ang laba nga gikan sa bulkan, kanang bato nga nagkayo, nagbaga. Pag mahulog na sa dagat, bisag unsa kalawom, matugpa pa na sa ilawom sa dagat, naggabaga pa na. Ang kainito na na is 10,000 degrees Fahrenheit. So, ikumpara nimo sa initubig 400 lang degrees. Ang lava 10,000 degrees Fahrenheit. Praise God. Ang ingon sa Biblia, ang impierno mas init pa na. Yes. Hallelujah. Amen. Dili pagbuot sa Dios nga nay maimpierno na to. Amen. Amen.
Mingon si Pedro, dili langay-langayan ang Dios nga sama sa gibuhat sa uban. Apa na kamot siya ang ilang tinuha nga ang tananunta makakaplag sa paghinungsay. Ang tananunta makaduol sa paghinungsay. Hallelujah. Ang tananunta makapangalagan sa Ginoo. Kadinunta pagulong sa impyerno. Yes. Apa ng langit. This is the good news. Kabalo mo ang langit, ang New Jerusalem. Bisan pag i-research ninyo. Iguliin nyo kung naamoy mga Biblia sa Pinadayag 21 o Pinadayag 22. No, paminawan ninyo mga. Praise God. Ang New Jerusalem nga ipanaog. Kung inyo nang sukdon kay furlongs ang gigamit diha dili kilometer dili miles, furlongs. Pag inyo nang sukdon ang New Jerusalem. Ug unsa ang kataas, mao pud ang kalapad. Ako ning giwali sa YLT sa Danau. Ug unsa ang pataas, mao pud ang kalapad. Kabalo ba mo? Nga ang New Jerusalem is equivalent of 4,227 earth. Ang kining kalibutan nga atong gipuyan kinahanglan adunay 4,000 kapin nga kadakon usa pa siya mutupong sa bag-ong Jerusalem. Mao ni sa atong nabasa sadyang naka-invite na ang sulugoon na ang mga butana ng mga pungkol na ang mga taong may kapansanan mingon ang sulugoon nabuhat na ako agalon apanapay space Yes. nga naman gikan sa kaliwat ni Adan hangtod karon kuwang pa kayong ibutang sa bag-ong Jerusalem. God. Amen. Hallelujah. O kanang bagong Jerusalem ang gate, anak mga kaigsunan na dito ang 24 ka mga mahalong bato nga wa ka makailaana o gingon dito bulon bulawan ang atong pagandatan wa na ikamatayon dito wa na ipalatian dito wa na Hallelujah. wa na Yes, dito wa na ikatapusan dito. Yes. Hallelujah. Jesus. Sining kalibutan ng atong ipuyan na mga paghila Yes. Hallelujah. apan sa langit. Dito sa langit kalipay maangkol. Yes. Amen. Hallelujah. Nanay luha ang muaga sa Jesus. mga Hallelujah. Jesus. lulun bulawan ang Lord, pagalotan. Amen. Hallelujah. Lastly, I don't know kung mutuo. Jesus. Praise God. Adunay usa ka pastor nga gipakita siya unsay kahimtang sa langit. I don't know kung mutuo mo. Pero ako ni nadunggan. Nakasulod siya sa langit. Isa ang iyang makaila ditong nangalagad sa Ginoo sa una, na bata pa sila, mga tigulang. Iya nakita yung siya nay saninga. Pero pagka kaning tuta sa ilapangin. Kanang bata ko nung bago pang ipakatao nga, hamis kayo niya puti. Mas labaw pa na ang panit sa iyo. Isa pagkabata sa ilang mga naong. Praise God. Ipakita siya ito, ipakita siya sa imperno. Ang mga tao ngayon nakita dito mga kaigsunan nag-agkulo. Nagtakot sa ilang mga ngipon. Praise God. Grabing hilak mga kaigsunan. Kabalo mo kung sa meaning sa pagkagot. Ang meaning na siya pagmahay. Yes. Nagmahay ka. Nawalihan naman ang akong evangelista. Hallelujah, nakatambong naman ang akong simba sa Pentecostal. Hallelujah, nakadungog naman ang akong evangelyo. Mao na yung mga pagmahay unya dito may kaisunan. Amen. At panangig pinakanindot karon pa lang. Gaato ng buhaton ang kabubuton. Yes. Karon pa lang mga kaisunan. Hallelujah. Jesus. Yes, Yes, hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. Di pa mo supa kani. Yes. Ang mutultol ka nato. Yes, hallelujah, hallelujah. Mauli ang mutultol ka nato. Sa kinabuhi mo daw niya katapusan. Amen. Hallelujah. Naanatas na ginapos ka mga adlaw. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Gitanyag ang kaluwasan alang kanato.
Di na panahon ron sa pagbagahe sa itong kasingkasan. Yes, Jesus. Di na panahon ron sa paglingog-lingog sa pulong sa Ginoo. Yes, Jesus. Ato nang nadunggan, hallelujah, ato nang nasaksihan. Ang gubat, nasod, batok, nasod, ato nang nasaksihan. Ang mga linog, bisan asa nga dapit, ato nang nasaksihan. Yes, Ang Jesus. dilupyo na itabo sa kaliputan. Virus diri, virus dito. Yes, Kamatay Lord, diri, hallelujah. kamatay dito. Kagubot diri, kagubot dito. Mao na ni Sinyalis, sapit na pagbalik sa Ginoo. Humingo nito pulahan ng mga tao. Si- Gabit tambong sa kumbir. Yes, hallelujah.